me, importante good mo simba because there are like literally 7 days a week, and you cannot allocate 1 hour for God. Like, that's not too much. So we really made it a commitment na musimba gid mi, unless nagi mga valid na kakulian, right? But today, okay, aside from kaning ako mga na-witness sa mga CBCP, no, na magbeso-beso sa mga NPA, sa mga leftist, sa mga ipokrito na mga politiko na kanang nangawat, liar, kanang nag-gaslight sa mga Filipino, nagmaneuver para lang yun matabunan or dili na maimbestigahan ang flood control na pertin, daghan na naapektaran, especially sa Cebu during sa bagyong Tino. So, ang akong maingon, no, sa mga pare, right? Magsige mong ingon nga non-partisan, pero halos na lang mo makigbeso-beso anak nila Dilima, nila nila Llamas, nila Risa, nila Kiko, nila Bam, non-partisan man kaha mo. Nganong perti man gyud ninyong pagdapig, buta o bungol man gyud mo sa mga gipangbuhat anang mga politiko nga inyong gikuyog-kuyugan. Yes, you may not say it loudly nga kanang Risa mi, Bami, Dilawan mi, Pink mi, pero your action speaks louder than your words. Non-partisan man kaya mo. Right? Ayaw na lang mo pag kanang plastic-plastic nga non-partisan mo. Kay dilawan gyud mo, kakamping mo, ang CBCP, ang mga kasagaran sa mga pari na Katoliko, dili mo non-partisan. Dilawan mo, kakamping mo, NPA sympathizers mo. Okay? Mingon mo na pilion ang Ginoo, mas atong pasulabihon ng pagigugma sa Ginoo, fine. Wa man ay problema. Pero the hypocrisy, mingon mo na higugmaon ang Ginoo, be compassionate mo sa mga NPA, compassionate mo ni Kiko Pangilinan na ang iyang juvenile law daghan kayog nga angin, daghan kayog nga encourage na kanang daghan kay nag-take advantage ng mga kriminal ug utok, daghan kay nag-take advantage ng mga sindikato na mogamit sa mga bata kay tungod busluton basura ang balaod ni Kiko Pangilinan, right? Murag selective inyong compassion, right? Ay tiguang dito sa The Hague, 80 years old, right? Who did everything that he can for the country.